Lakbay na pugpo, gisoroy na pugpo ni Eric. Pero naka-outfit kay siya, abangan kung asa mi adto. Ako wala pa ko nag-ilis. Yeah! This is our life. Mag-driving ni, pero naami adto ang special occasion. Inyong abangan kung unsa. This is the way. Kabalo ba mo mga momshies, mga friends? Pag nag-travel ko, very practical ko. Tipid kayo, nagabaon jud ko o juice. Na ako ko'y sandwich, nagabuhat ko ko. So, tipid kayo, dili kay gasto. Be wise ha, kay daghan pagkaon sa balay, so mag-prepare ka, magbuhatan sandwich. So, baunon. So, tipid kayo. Be wise, be smart. So, I will give him the sandwich. Rakedan, I'll still believe my love if that sandwich is delicious. Oh, you're bad, ha? Slicker. Practical, Wenlyn. Magbaon siya ko perminti, usahay, napadyo'y kapi, naa sa termos, pero karon wala ko nagdala. Kaya naami agtuan. Practical. Ni wise nga babae nagabaon jud. Di walay gasto, tipid. Lami pa gyud kay binuhat na po. So mga momshies, mga friends, buhatan ni kay tipid. Human buhat ka unsay gusto nga palaman nimo imong favorite. Maka-sure pa ka nga it's clean. Beautiful weather, sunny. Hoeveel graden, my love? 12 graden. It's 12 degrees. Asa ka ko niya ani dalon, oy? Sige may ani lakbay. Okay guys, thank you for watching. Don't forget to like and subscribe my channel. Ayaw pagsawa na po gyud mga momshies kay daghan kay kog matudlo ninyo nga malipay mo, mawala ang inyong kulot sa now. So, bye for now. Bye. See you later. Later.